tanan niya. So nahuman nagihaw unya magsugba na tanan. So kinabuhi ni kayo nga bukid kay daghay manok sila iyo. Oh. So karon mo ni kinunhan sa kuan pagsugba. Iya pa ning asin nun. Nag-prepare gyud. Kinsay man ni mga igsoon niya? Katong tas Danau? Ano ba dito tas Danau? Oh, tanaw ang gikuan oh. Ready na siya. After so, sino na niyo? Ready na ni siya for sugba. So mo ni kinakusgan mayo po ni muluto si iyo og kuan kanang hinalang gyud nga manok. Oh. Mo nang kasagaran magpangita sa yang hinalang o yang yang soto ayo kasuko yo. So pwede ni siya ninyo hayron o kanang lutong bahay, pwede ninyo siya hayron, available ni siya. Kalingaw. Oh, di ba lami na guys? Bisayang manok at its finest. Siya guys. Oh. Butangan pa dyan ani mong hurim-hurim ginagma. na. Sumbag-sumbagon, kanang hilot-hiloton. Lord is mag-prepare og kayo. Ganihan na niya pa kayo pero gi-prepare ni siya. Magpabaga. Diba okay ra man ka magminyo? Ano siya? So, ready na. Ikaw gagamaan niyo? Or pinalit mo? So, muna. Kinahanglan, painiton po ninyo mong upper part ani guys. Kay aron dili magataay-taay. So, ready na. So, ready na siya. So, diara ang among cook. Ready na siya. Og ang bana ni Celeste ni Bes. Oh, ready na. So ibutang na nimo para tanawa Bisaya kayo lamian kaayo oy. Wa. Ay wa nay lambe. Kuno ibutang? Asin. So huwaton nimo nga maluto tanan gikan sa unod. Tanawa kani pod yummy pod ang galuto. Tuwa na paso. So, ala na ni ambak init yo. Jara. Aja init. Init ito. Uy, nana pa iyo kay nahog. Dapat lang. Oh. Tugtog rin. Ikaw sa kay nahog. Ala. Ano siya? So, huwato ni bali-balihon ni siya after. Mga 1 hour sa balihon. 1 hour pa di ay. Imong tan-awon ang kuan. Mo tanawa Lois ang manok na nagbuwag na siya tanan. Basta kay tanon lang nimo kung okay na siya. Mula naman siya kay kuan man siya. Okay, so paypayan guys. So ato sang ipa-feel ang kainit sa kayo. Ni kuan na nimo ni sa vlog na few moments later. Dito na Few moments later. Or pwede ra nang after kuan nga na. Ay edit mo pula na di pa man ni dito upload. Ibalami kayo guys. Bisaya jud kayo. Tuwa na yung nasuko. Okay, scan. Kinakusgan nga cook. Snacks at lang. Okay, so ato ning i-check later guys kung maluto. Mo na ni guys after pila na ka minutes yo. Oo, sa oras pa siya. Oras. Medya pa. Medya oras pa dahil guys. Depende nas gibag-on sa kuan. Unod. Unod Bisaya na yo? Yeah. Ha? Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Uy, ano man tong setting na? Oy, di pwede pa mamisita o wa pa nang mag-eskwela. Hala. So, my Uncle Romeo is very busy and then we are busy vlogging and dancing.
rame niya sa iyo, busy ka tugbaog. Manok, Bisaya. Ay, angkol diha. Angkol dito, iyo. Oh, angkol. Sapit na siya maluto guys. So, after ani guys, i-serve na ni og parisan og hang yun no, sili. May sila to. Hoy, ginuon ko di man jud kong kog hang. Na. Wah. So, man siya guys. Asin ra gud sluan. So, lami parisan sa tuyo, suka, asin, pwede po ipa sili. Pero kung di mo kumakog sili guys, depende na ninyo guys kung sa inyo pang lasa. Kung ganahan mag sili, butang yung sili. Kung dili nyo butangan, bahala na mo. So, man na siya guys. Oh, almost done. So, after niya, ikaw na may naluto na. Ang sunog ba? Nay, naluto. Ready na. Sa mag-set up namin. Lamian na siya. So, mas lami dyan siya og hiwa-hiwaon. Mas lami ko nung kahiwa ingon si Ma'am Lani. Yummy pag naghiwa. My Oh, hair. mas yummy pa ang kahiwa ko no, kaysa gihiwa. Pati mga lukso ni Ron, hika na ni. Sus. Uy, lukso na ron yo. Hindi na hiwa ka. Nagmayayo kay Budo la ba? Nagmaya na Romeo, dako apod. Ang lukso man. Bahalag init. Ang taong ulit, bahalag init. Ano pakaywaan ni naman. Unyara tayo kay, kuanan pa na tayo. Karon dyan. Tama na siya ang sinog ba guys. So, bam na later.